eh. Kerteng gahi apo din balasa ini bagdok naman ang oni dere. Kapuyan ang trabahoan ni oy. Akong sugo, akong tuman. Tila ni mga tao sa balay, wag mapuslan. Maintag makita akong trabahoan ni kaya ako alam bayaran. Sula ni Kim Tanga oy. Nang Mil, silingaw na to ron Mil. Nga niya mo, sige, matabak ka sa niya mo, gutom na biya kayo ko. Ang ganing nyo, kapoy na pag ganing ko si Bagtag. Wala, kinahuno na anda pangwarta ya. Pangwarta, mga watog bakal. Ayaw na, di ko na yung muy bad, managod na. Bitaw po Mil no, bad bito ng mga watog bakal no. Bad, mangunagod. Sige, Bagtag sa tama, si Bagtag dita. Sige, Tala. sige ka. Samantaan ka. Mil! Oh, tanawa Mil, dako kang tao Mil, tambok kayo. Ala, unsa man nato nga? Unsam na siya, urag siya lagi nagkuan-kuan diha, oh, nagpala-pala. Nagpala, oh. Ay, duulo na to. Basig sulam din tanan niya. At sige am. Pero ay tesa. Dili may nani dapat atong suot og trabaho tag ingon ana. Unsa man din nato be? Magbutas ta. Nakabutas ninyo. Na dito sa unahan, nakaon sa nato tara. Ay kan. Nganay dag hilper kol. Hilper, makakaya ka mo ni trabaho ah. Kaya ko loy, duty ko sa una ice plan. Sabadong mura man kag premature gani. Kupinsahan ni mo na kong amigo ko loy. Jambuliro mga ini sa palengke. Pawira din ang bataoy, bantog rabunog na kay naong. Akol kay kargador na siya sayuti dito ah. Ako kayo ko Oh, barag bati deliver ba? Dong, undangin na dong, kailangan kita naon. Mura, gipilip sing kanggaro. Kol sige na kol patrabahoan na me kay mamahid yung kadya sig pinala. Kita ko di man nalalim kay maglisod Oh, makaduko. tambok yung kay ka. Sige, trabaho mo jud ka mo. Mandraho me. Nya pila may pakyaw na to. Dai pakyaw, daw bit pakyaw. Di pila pakyaw daw. Dili na pakyaw, mani pakyaw. Sa man ay mo kasabot ay pilay. Kuan niyo ba pangayon ninyo ani tanan? Ay, kabala, kabala. Oh, tanawan ko ng tiyan ni mo doon, ano chikinine? Ako ni lamok. Ako naglamok kon. Oh, sige na, sugdi na ninyo. Ako pala, ikaw kan, apil to boss. Sokol mo, 500 mo. Sige, Sige. 300 lagay na si Dos Palengke. Teresa ko, balik ako. Kamera bala ni Buseng. Asa ni butang mo? Sa butang. Diri lang. Likod doon, sa Oh, likod. likod. Sige, kami bala ni. Sige, pala. Wait. Kana, ge, deliver dito. Dali ara man sa trabaho oy. Kapuya niya moy. Kapoy gani kino, kaduha pa ganito nagpalapala din. Sakit pa Sige, sila. ako na mo kage. Ay, Buseng, ngayong hapon. Sa gamayar, wala na yung agi. Ay, alam man ang boss, basta ginagmay, kanunay man na. Umauman Oh. malaman niyo yung boss. Mahuman rin naman ni boss, pero ito yung mga niya siya. Pwede mi si. Sige, boss, sige. Gusto bang god? Sumbag, tanaw ni mo si Iyo, pa mo yung agi oh. Sige, ako na eh. Sige, boss. Ay, o sige, pila man. Ay, bahala 100 lang, bosseng. Pinta lang mi Oh, boss. spinta lang. O, daraw. Oh, 100, boss. Salamat, bosseng. Tarungan yung trabaho ninyo ha. Gamayar yung agi. Turungan naman na rin, boss. Kumana ninyo, gamit tono ni Dario. Ugma, Lagi, kami bahala na. Dali lang Antay kaya. bitaw mo duha. Ito pala. Napala. Wala oh. Trabaho na din, trabaho na ta. Trabaho yam. Tama na Sige, yam sige. kayam. Sige. Oy, busnot banday na. Pero sige lang. Ayam mo yam. Ayam mo mag-snack na tayam. Kung nabitaw, no? Yan, saan man ito yung trabaho? Yan. Yan na natin dito. What? Kayo. Sige, tilang na natin trabaho. Diyan ito tiwason. Sige na, bitaw ta. Tara sa kwarta yun. Piskot, asa naman ito na trabaho? Dari, waman humana ng ilang trabaho. Laskaw ni si Ibi at mga bata ah. Boss! Ay, kagwang. Snack na, boss! Ay, may apadal! Mga piyasitek, yun yung mga bataan eh. Nagalaskaw oh. Pamalik ka mo dari, kay bulbul na lang, tamo rin pala.